Mga sa nagsubaybay das kang channel. Salamat kayo. Padayon na pud ka tanit ng kuan sa atong next vlog mga. Salamat kayo itong pamagol. Diarag ka na punta. So good na punta karon. So unta mga. Suportahan niyo akong channel. Mga i-follow niyo ako Facebook page po na ikong palangga mga. Salamat kayo mga. Og tara padayon ta mga. Ang kadaghan ta. Pasensya na mga. Medyo loya ko karon kay ako pringod to saging ra gyud. Saging ra mga. Banana is good for the heart. Sabi ng karamihan mga. Mga, banik niyo mga. Say.
Maga, salamat kayo sa mga viewers maga karon maga kini nga video diri ra kutob. O unta maga i-subscribe niyo akong channel. Unta maga i-follow niyo akong Facebook page maga na ikong palangga. Maga salamat kayo sa mga viewers na subscribers da. Sa mga followers salamat kayo. Thank you kayo maga. O karon maga unta maga abangan niyo ang next vlog ni maga sa paghumanot ni Bagul maga pagpamunot. Salamat kayo maga. Thank you po.